Upang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alayon sa programa sa atong lalawigan sa Misamis Occidental, ang Transparency Program na himugso ang tulumanon. Quintas Claras. Quintas Claras. Ang musunod nga programa, binayran. Kung unsa man ang ipamulong sa magsisibya, iya lamang o walay labot kining sibyaanan sa TED Channel. Mga kaigsoonan, may ngadlaw sa itong mga sukintig paminaw. Welcome sa itong tulungunon, Quintas Claras. Ako si Marson Tabal Ramayrat, kaobanukos Pastor Nathaniel Dinoro Jr. Pastor, may ngadlaw. May ngadlaw na itong tanan o sa tanang suking tigpaminaw sa Tadibuok Provincia sa Misamis Occidental and portion sa Sambuanga del Sur o ubang bahin na madungog ng atong sibya. No? Mayong adlaw na itong tanan o sa dili patamuag hinod sa unahan son, sugda na itong bulaton, pinagis mga pagampo. Almighty God, we come to you this morning or this day and we thank you, Father, for the life that you have extended and we thank you also even, Father, for giving us the privilege to call upon your name and to speak your words and to preach your word. Thank you, Father. Be with us as we are going to speak things pertaining to the society, pertaining to your words. May you continue to anoint us and bless us. This I pray and ask in Jesus' name. Amen. Naay pipila ka mga butanson nga akong tukiyon dinis balaang pulong, gumikan kay di man ta pwedeng maghimo programa kung di na to ibasis pulong sa Ginoo. Now, sa Acts 15 verses 1 to 3, mao ni ang higayon nga ang mga Hudiyo gusto nila nga iimpusar ang ilang gusto ngadto sa mga katawhan na nahimong magtutuo ni Kristo. So ilang pugson ang mga katawhan nga mutuman sa ilang gusto. Now akong basahon sa verse 1, and a certain man came down from Judea and taught the brethren, unless you are circumcised according to the custom of Moses, you cannot be saved. Ingon siya din hinga, kung di ka matuli, di ka maluwas. Mao'y giingon sa Biblia. Ato pa, kanang pisot di maluwas. Kanang hilunggo. Pumunta na lamon ba? Pwedas tuli. Dili ni mahilangin. Mao'y ilang hunahuna sa mga Hudiyo kaniya to. Nga kung di ka matuli. Hilunggo ba ni kaliwas din? Iskalyar. Nagduda na hinong ko. Anyway, son. Nahinungdom ka sa panahon nga nag-away si David o si Goliath? Unya isog ka isgulayat, gitubag siya David nga who is this uncircumcised idiot? Murag yun na ang term ba? Kinsa maning dili tinuli, kinsa maning pisot. So, morning higayon na nga ang mga Hudiyo nag-require sa mahimong pistuhan nga kinahanglang matuli, natuli na bakason? Utanan ko nito, nakoy amigo, congressman, ilunggur ba to? Oy. Tuli, baka punto, tali rabun maulit. Ay, ikaw ay nasayon. Well, sa nilipata mo, Gino, na son, mupadayon sa ko. Akong tiwason, son, no? And ingon siya sa verse 4, and when they had come to Judea, to Jerusalem, they were received by the church and that the apostles and elders, and they reported all things that God had done to them. But some of the sect of the Pharisees who believed rose up saying, it is necessary to circumcise them and to command them to keep the law of Moses. Isugo gyud ay. Gusto gid nila nga isugo ngadto sa mga katawhan nga tulion gyud mo unya tumanon ninyo ang kabalauranan ni Moses ug unya inyong buhaton ang giingon ni Kristo aron mo mamaluwas. Naay mga tawo runson sa atong kapanahunan nga nakabalo na sila nga sa atong pag-alagad sa Ginoo natay kagawasan. Sa atong pag-alagad sa labaw makagagahom, gitagaan tag freedom. Natay freedom sa pagsulti, natay freedom sa pagpadayag sa iyang pulong, pero sa kanunayng higayon, kining ang kagawasan sa pagsulti sa kamatuoran, gumikan sa atong mga apelisyon, gumikan sa atong relihiyon, kay kining relihiyon son, mawani mo hatod na to sa impirno. Ang pagka-Diyos nun, mawani mo hatod na to sa langit. Kining pagka-relihiyoso lahi ni. Kay kining relihiyon man-made man eh. Bantog ra kay dunay daghan kay mga ubang relihiyon, ubang sektor sa relihiyon. Okay. So pag sa atong ginahimo, no? Dunay di ay nga
bilin mangay tanila kay naa sila sa pagtuos Ginoo. Meaning to si religioso sila, no? Pero dili ni Diyos noon. Dili Diyos noon. Lahi man ang religioso. Mm. Kay kining mga taong religioso son, they are very much concerned about ceremonies. Mga ceremonial, for example, kanabang murabag mga, kung sa ato pang pinulungan, murag mga mahilig sa superstitious belief, no? Mahilig sila niya ng mga tinuhuan. No, mauna nga, dinhi, nag-ingon ng mga Hudyo nga, kinahanglan ang dili magtutuo nga mutuo ni Kristo, kinahanglan iyang i-observe ang law ni Moses, unya pagkahuman, kinahanglan magpatuli siya. Kay kung di ka matuli, di ka ma-observe sa law ni Moses, di ka maluwas. So muna gitawag og kanabang Judaism. Okay? So, sa ato pa dia ang mga pisot, di maluwas at tungig kayo na. Kay hugaw man na, kay kabalo kason, kanang pisot, kanang pagtuli, mauna siya'y the sign of the covenant. Kung kaparti ka sa covenant, munang tulion ka. So kung wa kay kaparti sa covenant sa Ginoo, di ka tulion. Di ka tulion. Tanawon ko na natuson kung tuli baka. Ayon lang sa. Adi lang sa pod. Okay. Mga adlaw ni Samayong adlaw sab sa lano ni Lorde, no? Sabi na sa parang mga nakanoong itong simya pinagi sa itbig. Okay. Kung ito, makita ni sa YouTube ang itong programa. Okay. Kinahanglang masayad po sila sa mga pagkita po sa Ibuok, Mindanao. Okay. Na kita gabasi sa Sweden, sa Osabi City. Mga adlaw ni ay ni Mayor Silso Gomera rin siya sa Iligan City. Iligan City, no? Karano sa acting mayor, si Vice Mayor Jim Alberto. Tatanan natong mga naminaw, no? Pinagi sa YouTube, Maying Adlaw. Oh, si Kuanson, Maying Adlaw po di ay ni board member Roy Yap, no? Roy Yap. Oh, sa Pangdalaga. Pangdalaga. Maying Adlaw sab ni mayor sa Plaridel man siguro, si Nunoy T. Congressman na rin. Congressman na karon. Congressman Nonoy T. Nonoy T. Sa 1st District. Oh, sa Balyangaw si Mayor Agni Agniyap, maayong adlaw. Sa tanan ng mabuti itong Sibya. Maayong adlaw sa mag-view sa atong programa sa YouTube, no? Okay. Ilang makita ni mga kaigsoonan. Pero sa dili pa ta mangita og mga tuli og pisot. gusto na to pasalamatan ang si Consul Rico Auman, no? Auman, Rico Auman. Sa tanan na itong mga amigo, mag-uod mo ko tayo, mag-uod na kumukaridato, mayor, kay mag-priso mo na ito tayo. Mag-priso ko mo tanila. Priso ko na ika? Magali na ng priso ng namalit, mabuto, kita na ng priso, nabuang, hindi mo tawa na. Hindi lang, ato na lang paboton kini atong umabot nga eleksyon karong kusog naman kay sang tanan ang mga parti-partido gali dito sa siyudad sa Iligan nangabungkag na ang grupo aduna na yung mitabok ngadto sa tikas tampi ubay-ubay na ang mga panghitabo nga dili nimo damhon nga ang kauban mubalhin sa tikas siguro sugod tungod dili lang siguro sa aduna sila ay sinsiro pagpangalagad, gusto sila ipatuman ang ilang kaugalingong tinguha. Mao. Na mahimong, kinimong kong mayor ka, kinimong kong makongrisman ka, tanang, lami man yun yung mayor, kay, naabadiha tanan, di ba? Naatanan. Tanan nga, servisyo naatanan. Dili. Okay. Tayo pa rin. Naatanan. Basta kay na. Oo. Okay. Gali ka karon sa dakbayan sa Iligan. Antarang mga karaang politiko. Mo kandidato. Okay. Pero dili mayor. Ang ilang daganan konsyal ra. Okay. Dili man sila mo atbang ni Rensya kay. Kabalo man sila. Kabalo man sila. Nga di gyud sila kadaw labi na ni atong mga pangitabo sa Sindong. Oo. Ulo taliwala nga daghan sila kwarta. Oo. Ang kwarta sa Iligan mga kaigsoonan, dili musaler. Musaler. Okay. Tungod kay ang mga tao na edukar. Bisag mga pobre dili mo kuan. Dili mo dawat sa imong kwarta. Pero di kabutaran. O di jud kabutaran. Inguna so, na ang batasan. Dili sila ang mga kwartahan dili makaimpusar. Dili sa ilang gusto sama sa nahitabo sa Biblia nga kining mga Hudyo gusto nilang iimpusar ang ilang gusto. Gusto. Okay? So dito sa Iligan milutaw gyud ang freedom, ang right to suffrage. Right to suffrage. Okay. Dili na may right
Oh. Or vice friends. Nay right pero na wrong. Wrong sa friends. Pero man, layo pang eleksyon. Wala na. Nagpa-survey na. Dili may survey. Masama na. Kampanya gyud. Kampanya kay nga naman. Kaya survey, dili ka magdala og ngalan. Di po ka maghatag kwarta. Yeah. Wala kay suguon nga mga kapitan. Kunsyal, wala kay suguon. Ang survey, ipagi sa... Kanang kuang yun, random lang, random. Tatlong is. Okay. SWS. Social Weather Survey. Social Weather Survey. Okay. Na ubang mga sektor, magpa-survey. Religious sector, pa-survey po. Okay. Pero kanang kapitan, unya, mahangyo nga, sige lang kayo mag-eleksyon, kung kinibatawahan na bata, ay mong butaran, mapirma ka, one pie may ihatag. Adili na sorbe. Kampanya, gina. De, o kampanya lang na siya, walay problema. Walay problema. Pero kanang paghatag sa kwarta, unsa man na? Wala pa man tayo naghatag kwarta. Wala pa mahatag? Wala pa. Kisaaran lang. Kung panangitang muda o, si Tid kay pirma man, tagaan siya, one pie, kung umabot ang eleksyon. Pero ipakita dito sa Buyong Bu. Kaya naman sila yung search dito nga. Putan na abe, imsa mo na imutin. Ah, siguro umin eh, kay... Paman eh. Si JB. Ah, dili, kontra ni. Kontra ni. Kontra partido na ini. Uy. Dili ni, lahi ni prinsipyo. Tapos ni, na si, kaugalingon niya. Kuhan. Right of surprise. Kato sa... So, wala surprise. Right of surprise. Kang Tid, wrong surprise so niya. Iyaga, wala imo so. Bitaw, tinawad na, no? Dili ni kampan. Doon na ha? Doon na lang naglakaw. Doon na naglakaw. Aga sorbi. Sa Iligan. Oh. Sa Iligan, daghana kayo. Dini na po, dini ay. Sa Iligan, daghana. Dili kay kinir. Dini lang diri sa... Misok. Lanaw, naagyapon. Maura agyapon. Kaya nga naman. Oh, kabalo ka nga nung iunani ni Karon. Halos ang mga politikong nga karaan, itong mga incumbent Karon, gusto... Nga mubalik. Mubalik sa... partidong PDP Laban, Hukbong, o ganang karong bagong PEP. Oh, gusto silang musulod? Gusto silang musulod. O niya, so, kay di man dumaton? Ang ilang ihimo? Kita na ba? Ang ilang ihimo karon? Ang ilang ihimo karon? Nagpa-endorse kunuhay sila. Mm. Nga sila'y i-endorse ang mga tao daw may pirma nga sila'y kandidato ng gustos katawahan. Oh. Amaw din na. Amaw din lang. Amaw din. Ay. Mwaning, matod pa nila. Kanang damgo ni Leo Campos. Amaw din ay. Balik ba? Kanang hukutan. Amaw din ay. Di ba? Oh. Ang ilang ginahimo karon bisang asa, no? Sa Misamis Occidental, Lano del Norte, sa Buangas del Sur. Ilang gihimo ni karon para mutabok sila sa partidong Hukbong o ang... PEP o PDP Laban. Kanang tulo. Pero ang nakaparty na nito, ang kaoban na ba? Nga naka, doon na sila, na mimpro na sila, alayan sila. Wala nila na himo. Ah, ang nagahimo ni ini, ang mga incumbent na dili kaparte. Nga nang-apply pa. So, posible, nga basit o mabitik si Digong. Mura ba naglipat-lipat? Malipat si Digong, malipat si Bunggo. Oh. O tanawa Bunggo, ingon sa mga tao sa Lano del Norte, muni kandidato sa Misamis Occidental, sa Sabunga del Sur, sa Sabunga del Norte, muni mga kandidato ha ang gusto sa mga tao. Okay, gipapirma man. Impirma kun sila, di ba? Mao na ilipat-lipat. Muni klarong lipat sa Malaysia kanang. Kani, ambot lang ni, amo gani na dili gasugid sa tinuod man? Eh, magkasulti sa tinood. Ha? Hindi liya lipat-lipat. Ano ba? Kay, istorya mo tayo. Mau lagi kay amo gani na to na di man kao kasugid sa tuod man to? Tinood. So, muni, hitabo, no? Although, depende po na sa partido nga mutuo. Okay. Kaya, tiyan mo na yung naipirma ni JB dito nga. Oh. Uyon siya ning kandidato ha. Nga iyang padaganon. Isip mayor. Unya na ihatag napay congressman. Napay backing humag eleksyon. Ah, pagkakuyaw. Kinsa may di mo pirma? Pagkakuyaw. Mao na karon son nga daghay balantayon, no?
Kay sumala pas balaang kasulatan na ay mga tao nga ang ilang kagustuhan ilad yung ipalutaw. Bisan di na sila makaon, bisan di na sila mabadawat, bisan gisuka na sila sa katawhan, magpabaga maghihapon sa naong so. Pero atong klarohon na mga kaigsunan, dili ingon nga maghilabota. Kini akong, okay. Kini akong programa, wa mi nang hilabot. Gusto na mo nga pinagay sa mong programa, makamata ang mga katawhan. Ang mga katawhan. Kung unsay mga pangita mo. Kay ingon pa nila, son nga, nga nung inyo mang yung hilabta na si Mr. So-and-so? Nga nung inyo mang hilabta ng bayot ng libat? Nga nung mang kunong inyong hilabtan? Waway, ambot o kinsa ng bayot ng libat ilang kaingon, wa ko kabalo. Pero, nga nung kunong hilabtan, ikaw man minang hilabot. Ang issue mang gunato, ginatanaw nato karon kung nagsulti kas tinuod o dili. Kay ang taong bakakon kawatan, ang taong kawatan bakakon. Mumarsod. Pero pastor, tinuod ka, abinin mo, bisan sikitag yaw-yaw niya, ang mga tao dili bito. Gari mo porta. Di mo tuon na to. So, mga doon, okay ra na. Okay. Balag, di sila mo tuon. Importante nga, nakasulti ta. Awareness nila. Okay. Sa ako po, Gasaidson, bahalag mo tuon sila sa ako dili, pero naagoy mga tao nga naabli ang ilang salabutan. Abli ba? Oh, naay mga tao, sol. Dili noon, daghan. Dili pero, usa ka butang po, ang akong gusto din he, nga nasulti na ako o nahimo na ako ang akong kaakuhan. No? Kaya ato maning kaakuhan, na mo edukar sa mga tao, musultis mga tao, mo pahibalos mga tao, kay mo umanay rule sa media. No? Kinahanglan mo hatag tanila sa tinuod nga opinion. Dili kay ato lang i-present ang panghitabo, din wa tay analysis. No? And then after nga atong gi-present kining mga butanga, naa tay ihatag nga solusyon. Tinuod na. So we offer solusyon. Kadto lang human sa duna tay ihatag nga solusyon human sa atong pila ka panahon. Nangita ba kamo og mga maanindot nga mga furniture nga lig-on og dugay maguba para sa inyong balay, opisina ug uban pa? Ang SS Diamond Furniture adunay mga baligya nga dili nimo kamahayan, sulit sa imong bulsa ug mga nindot pa ang mga disenyo niini sama sa Kalyanera Modern Design, Wing Chair Salaset, Dining Table Design, Cleopatra Design, King Size Bed, Queen Size Bed, Office Table, Door with Jam, Divider, China Way, Console Table. Ug tanang klase sa mga design depende sa imong ordero. Sila mo deliver sa whole province to any point of Mindanao ug mo ship usab sila sa ilang mga furniture sa Luzon ug Visayas. For queries, you may contact this cell phone number 0910-172-7507 or 0948-363-1273. Ang SS Diamond Furniture gipanagiyahan ni Mrs. Salome Y. Anos and Mr. Sam Anos. Ug kini nahimutang sa Libertad Bajo, Sinakaban, Misamis Occidental. Closer, but still keep your distance. I've been thinking it over and I'm terrified. Sir, the supporting team. There are 16 members of the supporting team ready to support the attacking team. Missing. I want you to be honest. Are you scared of heights? Of a conversation, and you don't even know how well I read your mind.
So what's it gonna take, and will your desperation find a little comfort in my heart? Balikta mga kaigsunan, relax na si Pastor. Kurad, ako ni pumunta na kabahin sa politikas Usami City. Naghang kang nanawag na ko na unsang giimong daganan. Ako? Oh, then, karon kali, gahatod ko sa motor. Mutana na siya nga. Gagaw mo muna ni konserto. Bangong silingan. Silingan. Dapit. Diyan sa Katagalogan. Sa silingan, matasir. Mo ba? Ano ako diya? Ako yung program ko, Pastor Dinoro. Yun siya nga. Sa diya ganun, Pastor Dinoro, sir? Ingko, mayor man siguro to. Wala po ko tanon, o mayor ba? O maminaw din sila. Kusog din sa Katagalogan kong programa. Okay. May nang maminaw sila. Okay. Sumayong hapon sa mga katauhan sa Katagalogan. Sumala sa imong pangutana son, ako nang tubagon og straight, no? Ang dakbayan sa Usami son, nanginahanglan og tao nga wala ma-involve sa droga. Ikaduha, wala ma-involve sa corruption. Ikatulo, wala mahimong kaparte sa usa ka administrasyon nga tyrant or diktador. Ikaupat, tao nga dunay kaisog bupaak. O kanang dunay kaisog nga mo implementar sa balaod. Or kanang gitawag nato usa ka politiko nga dunay political will. Okay. So kung atong tanaw ning upat ka qualification, kini nga qualification mao ni ang qualification nga gihatag ni President Digong, Rodrigo Roa Duterte, sa iyang basbasan. Kay karong panahon na son, kung mudagan kag mayor, mudagan kag bisag unsang posisyon nga walay basbas sa presidente, lisod nga idaog. Taliwala nga nagbaha ang kwarta. Kuwa kay kwarta. Pero kung basbasan kas presidente, medyo arang-arang. Pero sa ako son, ang unang basbas nga akong nadawat, basbas gikan sa kahitasan. Munang akong utruhon, doon na natay interview kaniadto, unsay akong daganan. Klaruhon na ako sa mga katauhan, sa dakbayan sa Usamis, nga wa ko ma-involve sa droga, wala ko'y corruption, wala ko mahimong kaparte sa usa ka administrasyon nga tyrant, no? And makabalo po kong mangisog. Og nakita na ninyo na sa milabay natong mga episode, bisan pa sa atong mga ginahimo kaniadto dinis dakbayan sa Usamis, taliwala nga ilang giguba ang akong simbahan, taliwala nga ilang gilot ang akong balay, giransak, taliwala nga ilang giattempt ang kinabuhi nako, kinabuhi sa akong anak, kinabuhi sa akong pamilya, sa akong asawa, ila minggi hilabtan unya gipailan mi kaso nga kanang kriminal, motoy hinungdan nga napugos kog hawa sa Usamison. Tungod sa kasong kriminal kay di man ko kasukol. Ila man ang tanan. Ila pulis. Ila tanan. Karon ila gyapon. Ila tanan. So wa ko'y mahimo. Mao na nga, napugos ko og biya. Pero sa dihang givindicate na ko sa Ginoo, panahon na pud karon nga mubalik ko. Aron ipadayon nako ang bugno sa lugay nun nga politika, sa politikanong bahin. O ni ako karon, aron akong ipadayag sa mga katawan sa Usamis nga tinuuray. Na ako'y hunahuna nga mudagan pagkamayor ang akong gipaabot son, ang basbas gikan sa presidente. So inaota mga kaigsunan nga inyo nang mahibaw ano ang unsa gidaganan ni Pastor Dinoro. At least ang katawhan dili na to. Magkabalo mitas layo pa ang eleksyon. Dili ta preparar. Di ta magtago-tago pa ya na uban. Magtago-tago. Nya
og eleksyon na ayah pa magpahibalo kay madlog og mahibalan. Mahibalan din pangayuan na okay. Namo iuban pod kini pong daghang makililim sa ining sa amin Occidental na sobra po kasi ng tanan. Pag mudagan ka, kagas po sa pangayuan na. Maragaan na ba? Oh. Oh, nade lang ang solicitation. Ang ako son, ang akong pag-alagad sa mga katauhan, ni ako sa pag-alagad. Dapat swilduhan ko sa gobyerno. Dapat. Okay? So kay may alagad bang ko, dapat mualayon mo, mutabang mo. Kay ang usa ka politiko nga nangalagad, unya, nang hatag siya, aron siya butuhan, sigurado ng mga rakot. Kasi tanaw rin mo, kanang incumbent ka, o isang kung sa iyong posisyon, ngayon, maghatag ka kwarta kung adunay mangayo. Utang ba na kabubuton sa... Well, kitang mga Pilipino son, kitang mga Pilipino, natay gitawag og utang na kabubuton. Or doon na po tayo gitawag og kanang patronage system. Aha ka gani makulukar, aha gani ka napita maka-take advantage dito kapaingon. So dili tungod kay kining politiko ha, makabalong mo implementar na ay programa, na ay kaayuhan nga dadon, na imo siyang butaran. Kung dili imong gibutaran, kay nakuha nga personal. Sa akong bahin, kung politiko ka, itabang ka na ko, dayon, kay magpasulog ng trabaho, dili na ko na utang ka buhuton. Okay. Kay gibayaran naman ka. Kay gipili man ka para mo alagan. Correct. So, imo kong alagaran. Supposed to be. Oh, dapat. Na diba? Ikaw ang amo, ako mo'y okay, ako sulugon. Ako ay katungod, doon ako'y katungod din mo. Kay, usa sa akong mga, ang akong buhis, usa sa imong gikaon. Correct. Dili ko nimo utangan. Correct. Kay, the public officials, per se, okay. They are property of the public. Of the public. And they are bound to serve. Bound to serve. Dili okay. Kay obligated. Utangan ka na ko kay ako kang ipatrabaho. Okay. No. Sayo. Sayo. Mm. Kawas atong mga dili politiko. Okay. Nga nakit-an ka nga nagkamamo ka diha. Oh. Nagisungit ka diha, naghay ka kay waka kasakay. Miduol siya nimo. Gitagaan ka og pagkaon. Kana utang ka bubuton. Kana utang kabubuton na. Correct. Pero kanang politiko, gipili sa mga tao, human sa ilang pagkapolitiko, human sa ilang pagpili, midaog na sila, they are property of the people. Okay. Dili kinahanglan, kami ko sa utangan ka na kukabuton, no? Dili. Dili na, okay. Mao. Okay. Kung nagklarohay na to mga kaingsuunan, kining karong mga politiko, kining mga incumbent public officials, wala sila'y katungod nga mamuiboy sa katauhan og dili mubutar kung dunay umaabot nga bugnong lugay nun. Okay. Ano man? Okay. Kay sila human na nagpahimulos sa imong buto. Unya kinahanglang mabayad siya nimo. Correct. Sa katauhan. Ano man? They are property of the people. They are obligated to serve. Okay. Ah, so dili day proper son nga kung ang mga tao di ibubutar nimo niya nga barangay, bawion nimo ang project, ihunong nimo ang proyekto? Dili pwede. Oh. Kay imong sa human imong paghimo proyekto, imong pahakutong kay wala mibutar ang kapitan. Oh, hasta mga tao. Gayasmi raning tawhan ba? Oh. Ha? Dili ni mao. Oh. Sayop. Sayop. Oh. Kay tubo kay binugo. Ikaw moy dakong tao, ikaw gipili, ikaw yung naghatod og proyekto. Di man na imong kwarta. Bill project man na. Kwarta man na sa katawahan. Nganong imo man ang bawion? O niya, gawas pa. Astilang wala man nimo na haguin. Kapila ka ba atayon ni mga tawa na? No? Astilang. Magkabuisit yun. Piling kinahanglan. Posible imo siyang ipasabot. Nawa man kami butar na ko. Taliwala ng pagkabutar. Wa kami butar na sa akong tao. Oh. Akong ipaingunin mo. Pero, ato lang ipadayon yung proyekto. Mm. Kay dili man niya ako. Iya manis gobyerno. Iya manis gobyerno. Inyo ni. Inyo, kamo may gobyerno. Kamo may nagbuhis. Inyo ni, pero basin sa sunod. Maluoy ra mo. Maluoy ra ka. Oh. Ingo na na. Oh. Dili kay bawiyo na hakuton. Mm. Naunsa ko ni si. Dada ko pang buhisin. Nagkalibat pa agi ni mo son? Gahangak ko. Di ba? Oh. Nga to bitaw. Seryoso ba? Tinod. Servisyo tas katawa. Mm. Matod pa, butari ko ninyo. Muingon pa dyan nga. Pariha kita kabos uyamot. Ay kabos ay uyamot.
o Diyos po santo gamit pa ng mga uyamot. Pero paglingkod na, duwa na dyan kailas mga uyamot, ang nailan katura mga adunan. Oo. Oh. Pagkabuhisip yun. Tingunani ang politika. Hmm. Nga, kung adunay mga tao, nga nanginhanglan, tabangan, dili kay iduot. Correct. Ah, example sa politika. Anong nahimo ang politika sa tibuok kalibutan? Mm. Dili kay personal interest. Kung tanawon nimo sa history, sa world history, ang politika dili words, dili biya selfish ang inasagot. Okay, ang motivation dili. Ang motivation dili selfish. Kaya dito ni gasugod sa bayanihan. Kadumdum ka sa imong pag-eskwela to sa sa imong first year college sa imong MSU. World history, ba ba? Inana. Sa world history makita rin mo unsa ang politika? Supposed to be ang politika bayanihan. Supposed to be ang politika maayo man. Mm. Pero ang mga tao later on nga namisulod sa politika, naghimo ining dautan. Mm. Gumikan kay doon na sila yung mga selfish personal ambition. Mm. Mao na hinungdan. Ako gusto klarohon na kini nga mong programa wa mi nang nilabot gusto mi masayod ang katawan. Unsay mga panghitabo? Nga tarong nga angay na to ipasalamat. No, kinsa ba itong pasalamatan karon? Ang gobyerno. Ang katawan. Mga proyekto nga nami abot. Oh. Ha? Kinsa man ang mga gobyerno? Ang mga tao ang magbubuhis. Mao na sila. Dili ang politiko, anay na anak ng pating, oh. Ang mga tao nga nagbuhis. Oh. Mao ya itong pasalamatan kay wala sila ibuhis. Dili ta makapahimong proyekto. Correct. Ang mga tao na nagadakpan o nagbayad o punishment. Penalties. Diba? Muri ang ngayon itong pasalamatan. Dili ning mga politikong kawatan. Oh. Anak ng pating. Mga kaigsunan, wala tayo oras. Salamat kasi yung pagtubay. Pastor, wala tayo oras. Ay, mayong sa tanang mga kaigsunan na to nga naminaw sa among programa karon, no? Akong ipasabot sa makausapa nga kining atong pagsibya sa kahanginan, dili sa pagtulisok, dili sa pagpanghilabot, ni ata aron sa pagpasabot sa kamatuoran, kay ang kamatuoran maghatag na to og kagawasan. Kini si Pastor Nathaniel Martinez Dinuro Jr., magpasalamat na usab kaninyo og sa tanan natong suking tigpaminaw, maayong adlaw natong tanan Mindanao. Pag-anlaw mga kaisunan, wala tayong oras. Salamat kayo sa akong programa, sa ngalan sa atong manager, sa Tid Alkisar, si JB, ang atong cameraman. Sa tanan atong naminaw, kutob sa Mubutong Sibya, mayong adlaw, Mindanao. Ang inyong nabati, usa ka binayran nga programa. Kung unsa man ang gipamulong sa magsisibya, iya lamang ug walay labot kining sibyaanan sa TED Channel.